Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon nagtulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Linda, 28 anyos, may usa ka anak, taga Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga wa tuguti nga makada sa apelyido sa iyang amahan. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Mo trabaho ka? O ma, para makatabang-tabang ko nimo sa gastuhon dinis bay. Ug asa man kuno'y plano nimo mo trabaho? Nga grade 6 raman in town ka kutob. Ay, bisag asa kud ma. Bisag unsang trabaho akong sudlan, basta makakwarta lang ko. Oh, ikaw ang gusto nga ma-apply din sa bar. Oh, Wapa ka. O ninutong lawas. Unya, makasugod ka dayon. oh, kay nakinahanglan kay kong trabaho. Oh, sige. Karong gabi, sugod dayon ka, ha? Pero di ko gusto nga may attitude, ha? Niyaman ta, aron bang kwarta, tuwanon na tug unsay gusto sa customer. Okay? O, tawagan lang kog mamita. Salamat kaayo, mamita. Ganahan ko ni mo, Linda. Makalingaw ka. Dili ka pareha sa uban. Nga mga kauban mo din nga. Klaro kay nga pangwarta ray tuyo. Gusto masagod na ako nga malingaw po ang akong customer, sir. Siyempre, ako mo igipili ni mga i-table o obligasyon na ako nga lingawon ti ka. I like you. Pero nakasulti ka na ako ka kanina nga daga ka pa. Unsa ka kung minyo ata ka? Masugot ka? Seryoso ka, sir? Yes. O gusto lang ko nga maunda nagkatrabaho din eh. O daghan pa ko mga maayong plano na mo. Sama sa unsa man? Magdipon ko numidayon, ma, kumuundang na ko sa akong trabaho. Og siya na mo ibahala na ako. Anay, kay bahala, Linda, oy. Legal age ka naman pod. Yan sa may desisyon nimo. Mudawat ko sa iyang offer, ma. Linda, nakoy out of town ha. Mawa kog mga tulo ka buwan. Kanya magbili ra kog kwarta nimo. Okay. Sige, Ariel. Pero sa dili pa. Pabaw ni ko para dili ko mingaw nimo. Ariel. Ariel. Ginoo ko. Nagsuka ko. Ayaw ko ging nga mapdos ko. Kinahanglan magpiti ko para pagsiguro. Wa para pa mi makasali, Ariel. Madlo ko. Tingali kong si reaksyon niya. Unsa? Mablos ka? Oh, positive ang resulta sa akong pagpiti. Ako kay aman anak. Unsa? Gidudahan ko ni Ariel nga dili siya mo'y amahan sa akong gimabdos. Kay lagi, basin ko noog na ako'y kakita-kita o nagpagamit pa ko og laing lalaki. Ngawa siya tungod kay may out of town siya. Pero ako mismo nahibaw gid ko sa akong kaugalingon nga wa ko magbinuang niya. Pero bisag napuno na siya sa pagduda, nagpaubos lang gid ko hangtod nga nanganak ko. Og namasin nga mubukal ang iyang dugo inigkakita niya sa kaugalingon niyang anak. Og sa akong pagpanganak, CS ko. Nisugot siya nga mo'y mubayad sa ospital. Og mag-istorya ra ko nung may inigabot sa bahay. Onya. Saan sa may taon ka, Ariel? Uy, wa man lang nimo kugusa ang bata. Kanina man ang naghilak. Sa may ganang mong kugos, anak. Ibisag ko sa una kong tanaw sa bata.
Di magina ako anak. Liwat pa man anak ko karon good. Pero magkadugay, maunsa baya ang naong sa bata. Aw, tanaw na to. Magawas, maging tinuod nga naong nga na ba? Una pa kumutuo nga anak ko na kung liwat din ako. Unya, ang birth certificate in town sa bata. Papa na ako iparehistro. Yan ako siya iparehistro kung mapamatudan ako nga ako siyang anak. Aron nga, pwede siya nga makadasa kong apelido. Ariel. Hapit na mag-usa ka tuig ng bataa. Wa paghapon ko'y nakita nga timailhan nga liwat na ko. Ariel. Ngano dili man gid ka mutuo nga anak ni nimo? Mutuo ko nimo para magbuhi kog bata nga dili akong anak. Oh, mayo hagod. Huh. May ra gyud. Wa ti ka pakasli Linda. Bigaon kang dako. Ariel. Linda, kapoy na kong pinaabot. Magbuwag na ta na. Ha? Unya nga tong anak Ariel. Wa mo ko inabot na. Di ba na anak ko? Matawag nga anak na ko? Oh. Di ba? Di ba lingon ko nga dili kumuang ko ni anak kung dili na ko mapamatudan nga ako giamahan anak? Ariel. Kini mo'y timan eh. Ayaw lagi patuga og gukod nako. Kay wa mo'y mahimo ni anak. Wa mo'y makuha nako. Di man ta kasado. Maong dili mahimo nga imong ipada ang akong apelyido sa bata. Ug dili na ko gusto nga mukunta ka pa nako ug maghiskot ka pa sa bata. Labi na kung wa gyapon kay ikapamatuod nga ako siyang anak. Unsa? Bisag unsay akong buhaton, dili gid na ako mapugos si Ariel nga mutuo nga siya ay amahan sa akong anak. Ug dili siya gusto nga ako pa siyang samukon, ilabi na nga wa ko'y ikapamatuod niya nga iya gid kong anak. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Dili ni kasado ni Ariel ug dili siya mutuo nga siya mo'y amahan sa akong anak. Makapugos ba ko niya nga muhatag siya og suporta nako? Ilabi na nga wa ko'y trabaho. Kaya mo kung gipaundang sa dihang nisugot ko nga makigtipon niya. Ikaduhang pangutana. Nangutana ko sa akong mama kung unsay paagi para mapamatuod nako kang Ariel nga siya gid maoy amahan. DNA ko no maoy gikinahanglan. Pero diri sa ato sa Pilipinas, mahal man kuno kaayo na. Gawas ana, wa bay laing paagi nga ma-afford ra pud namong mga pobre. Ikatulong pangutana. Wa iparehistro ni Ariel ang bata kay lagi unya na kung mapamatud-an nga iya gyud kining anak. Mao na kahuna-huna ko karon nga ako na lang ning iparehistro. Pwede ba na kung ipada ang apelyido ni Ariel sa bata bisag dili ni kasado? Ug wa ni niya ilha nga iyang anak. Matawag ba o kanang ilang giingon nga illegitimate ang bata? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung pananglit, barugan gyud nako nga si Ariel mo ay amahan sa bata. Doon na ba ko'y pwede nga ikaso niya? Gusto man gud nako nga manubag siya sa iyang obligasyon. May mga abogado bata sa gobyerno nga pwede makatabang namo nga barato ra ang bayad. Pila man sad kaha. Unsa man say mga pamaagi para ma-fight nako ang katungod sa akong anak. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Linda. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw akong tingog ang mohatag ninyo og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Mga pangutana kabayin sa inyohang mga karelasyon, sa inyohang yuta, balay, titulo, mga dokumento, willing kay ta dinhayeng mo tubag sa inyong mga pangutana ang mga gibyaan na subo na sawi na busted na
napugos, na cancel, unsa pa nang mga gipangtawag na itong mga termino din ha, na call offan, maora gyud ni ato ang kanang dangpanan. So willing gyud kaayo mi. We will be very happy nga naming matabangan no nga letter sender no pinaagi sa ato ang programa nga through the years dugay nagyud kaayo nga nagsigi og air sa kahanginan no, undisputed gyud ning ato ang programa buyag tungod po ninyo mga sukinting paminaw, ato ang avid fans, ato ang avid supporter, ang mga way sipiat nga maminaw sa ato ang programa matag adlaw Monday to Saturday, Luzon, Visayas, Mindanao ug karon mapaminaw sa YouTube ug sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Ug kinsa man ganitong gusto nga mopadala sa ilang mga suwat suliran, mahimo ninyong ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Thank you kayo sa mga nag-like ug nag-follow sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page ug sa mga like ug mo-follow pa, Elaine Tanteng Kabathan sa Facebook paliho guys. Letter sender karong adlaw si Linda from Cebu City. Punto legal, 28 years old. Cebu City, Mayor Nestor Archival, salamat kaayo ug sa tanan nga mga trabahante sa City Hall, mga frontliners, mga operators nato, responders, rescuers sa Cebu City. Dili sayon, dili lalim ang inyong gibuhat sa pag-rescue, pagbuhat og mga relief efforts para ma-clear, malimpyo, ma-evacuate, no, ma-relocate ang mga biktima ni adtong ni aging bagyo. Mabuhi mong tanan. Punto legal ang ato ang pagahisgutan nga naamang gud ni siya'y anak pero wa man nagdala sa iyahang sa apelido sa amahan, no? So sa record of birth ni kay di man sila kasado katong ang papa ang pangan si Ariel. So unang pangutana, dili man sila kasado, di pud siya motuo nga si amahan sa anak, makapugos ba ko niya nga maghatag og suporta nako. Hilabi na nga wala ko'y trabaho kay iya kong gipaundang sa dihang nisugot ko nga makig-ipon niya. Nya wala mo nag-ipon ngano maghapon kay trabaho. Mangita na pud tingali kag trabaho dai, no? Kay empowered woman man ta dapat Linda. So kaya natong way laki. Pabuhi ta. May batasan, di ba tayo? Ako alang ani nga dapat naasag ka, no? You should be self-sufficient and self-sustaining also. Pero of course, kung tinuod yun nga siya gyud po'y amahan, ato sad gyud siyang panubagon. No? Nga dapat manubag siya sa iyahang obligasyon ngadto sa bata. Now, ug di man gani siya magdaas apelido, okay ra na siya kay total illegitimate man. By law, ang apelido man gyud nimo ang dadon sa bata. Pero kung i-acknowledge siya, mauna parehas ni tabo ni Manny Pacquiao, no? Bakosa pa to karon pag dako na niya, mga 20 kapi na siya, murang gisugta na, gipada na siyang Manny Pacquiao, siyang apelido. So, kani, di na nato po siya mapugos. Pero, ang kanang paghatag og suporta, that can be proven, not necessarily kay sa apelido sa usaka bata nga pareha sa iyahang amahan. We just need to prove it though, no? Nga, kay kailan man ta na ibasihan, nga mga imantag suporta kay imong anak. So, natay laing paagi, mangitatag laing paagi kung saan nato pagprobar, dili lang sa birth certificate. Kung naay mga text messages din ha, nabaroy picture or baptismal certificate, wa gyud aw magpwede man ta mo file for paternity test, no? Para sa bata. Ikaduhang pangutana, nangutana ko sa mama kung unsay paagi para mapamatuod nako ni Ariel nga siya maoy amahan. DNA kunoy mo gikinahanglan, pero dili sa ato sa Pilipinas mahal ka ay diri sa ato sa Pilipinas mahal kaayo na. Gawas ana wala bay laing paagi nga ma-afford ra pod namong mga pobre. DNA good is the best, no? Okay, that is the most convincing. Nakoy na remember, katong kauban pa nako si Dr. Randolph Libres diris programa, ni mention siya blood typing kay ingon siya nga kung pananglitan kung barato naman ang blood type, kung magpa-blood type taon niya, pareha mo blood type, sure yun na dakog chance nga kamo. Pero kung negative yun, di mo parehag blood type, no? Dili good mo kanang
posible nga ikaw ang anak. Pero di sad siya conclusive. DNA good pud na. So hinaut untag na kana mag-conversation sa una pa may tag na kuan lang na save baro na or unsa ba. Then usay pud kung pwede pud nato itandi pud ang picture ug ang naong aning bata ug pareha gyud sila naong ba carbon copy parehang Eman Pacquiao. Di na pud na nato ikalimod no nga mo kamugyoy ikaw gi amahan ana no. So i-try lang gyud nato but there are other ways no. Ikaduhang pangutana nangutana ko sa ako ang dili ikatulong pangutana. Wala iparehistro ni Ariel ang bata kay lagi unya na kung mapamatud-an nga iya gyud ning anak ngano di ay mingon man kag di ba niya anak nga tabang man kag himo anak. Amo may gakuyog, kamo ra man duha ko maker man mo no. Di lang gyud siya ganahan pud siguro siyang responsibilidad baga kag naong Ariel ha. Maong nakahuna-huna kuno siya karon nga siya na lang mauwi mo parehistro. Pwede ba kuno niyang ipada ang apelido sa ni Ariel sa bata bisag di mi kasado ug wa man siya giila sa iyang anak matawag bang illegitimate ang bata? Okay, yes, the child is illegitimate period. Ngano man kay ang bata nga gipanganak gawas sa kaminyoon meaning to say ang ginikanan wa na minyo unya na anak ka illegitimate child ka. Unsay balaod na to ani ang kustodiya na as mama, ang apelido ang dalhon ang apelido sa mama. Unsa may higayon nga pwede dalhon ang apelido sa papa kanang i-acknowledge sa papa ang bata. Muna akong giingon parehas kang Eman Pacquiao pila ka tuig nga bakusa ang ida ni Eman nga apelido kay wa mo pirma og mo acknowledge si Manny Pacquiao niya. Kay di man na nato mapamubos. So, maski pagbutangag ngani mo, kung di siya mo pirmaan ng portion gani sa likod sa birth certificate kanang acknowledgement of illegitimate child, dili gyud na makada sa apelido ang bata sa papa. No, sad to say. So that is the only way. Di na to na siya pwedeng pugos dihang dapita ha. Ikaupat ug katapusan nga pangutana. Kung pwede kay mo parehistro by the way ha, pero ang apelido imong apelido di kada. Okay, sa apelido sa papa. Kay di man mo pirma o di mo pirma sa likod wala gyud. Ikaupat ug katapusang pangutana kung pananglit barugan gyud nako nga si Ariel maoy amahan. Dapat lang kay kung siya gi papa barugi na. May pwede ba kung ikaso niya? Gusto manggod nako nga manubag siya sa akong iyang obligasyon alangan. Kuwa sa may batasan Ariel uy makalagot lagi ka. May mga abogado ba sa gobyerno nga pwedeng makatabang namo nga barato ra og bayad ug pila man sad kahaon sa man sad ang pamaagi para ma-fight nako ang katungod sa akong anak. Okay. Una, kung wa kay trabaho, pwede ka mo kuha certificate of indigency niya adto sa public attorney's office para matabangan ka. Or, mo adto taaning sa Capitol, siguro na ilang opisina, basta i-search kuno day, Legal Alternatives for Women or Law Inc. Kay para makatabang pud sila man kanang ilang advokasya mga katungod mas mga kababainhan. Matabangan ka na sila mga abogado, libre na for PAO ug Law Inc. ang mga serbisyo. So, pwede nga magaydan ka unsaon nga mapaangkon nato siya. Kay that is the first step, manggod nga mapaangkon nato siya nga siya'y papa. No, kay para naatay basihan para pagpangayo ug support sa bata. Okay, pwede nato suwatan ug unsa ba basta kibaw ng abogado ana. Importante you will have legal representation ug ayaw sugot nga magpahayahay ra siya unya mulimod siya sa iyang obligasyon nga kamo man in taon duha naghimo ana nganong magduda man in taon siya. No, kabaw gid siya uy. Di lang gid siya ganan responsibilidad. Na may mabantaong way puangod, may lagpalami niya kahuman og nanay obligasyon lingiw na ayam gud mo ana guys. No, ug di man gani mo magkadayon sa mama unya naa mo'y bata, ang bata mo'y ating manak, kay wa man isa ang bata, no? Salbara ninyo na din ha. Kagaba ba na ha, watch out mo, sige mo. Mga suking tigpaminaw, hinaut untangan na mo'y nakutlo na pagtulunan karong adlaw.